We still do. Mao kini ang rason nganong ania kita diri karon sa distrito sa Dangkagan aron sa pagpahigayon sa renewal of vows kauban ang 14 ka magtiayon. Kining programa gidumalaan ni Sister Loely Campañero, ang Director sa Women's and Family Life Ministry sa Central Mindanao Mission. Apil mi og paharin nyo sa among kasal kay kanang gusto pud namo ma-experience bitaw nga kanang makapasok pud mi or makakuan pud mi sa kanang pastor gyud. Kay kami nakasal, may bago lang gid mi nakasal 5 months. Sa mayor lang gid siya. Na minyo ko ngadto September 22, 1977, 44 na katuig gikan sa among pagkaminyo ug amo ang sekreto mao gyud ang pag atubang kanunay sa Ginoo. Ako pong ikahatag og advice ngadto sa mga kabatanunan nga unya sa panahon si Ilhang pag sulod sa kaminyon nga dunay usa ka pagsinabtanay sa usa. Kay dili mo lang tad ang kaminyon kung walay pagsinabtanay uban sa Ginoo. Importante kaayo nga balikan nila unsa kanindot ang ilang gugma kaniadto. Og sa pagkakaroon nalipay gyud sila nga na-refresh mabitan ang ginaingon renewal of vows kay tungod ma-refresh ang ilang gugma. Mainumduman nila ang ilang mga kagahapon nga unsa kanindot og kalabing og unsa diha ang ilang foundation sa ilang gugma nga diha kang Kristo. The sweetest type of heaven is the home where the Spirit of the Lord presides. Gikan diri sa kaumhan sa Central Mindanao Mission, Cariza, Subigca. Hope Channel, Bukidnon.